Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Sa pagkakita sa mga tao nga si Jesus wala na didto ni ang iyang mga tinun-an, nanakay sila sa mga sakayan ug nangadto sa Capernaum aron pagpangita kaniya. Sa nakaplagan na nila si Jesus didto sa tabok sa lanaw, miingon sila kaniya, magtutudlo kanus-a ka pa mahiabot dinhi. Si Jesus mitubag, sultihan ko kamo, nangita kamo kanako, kay nakakaon man kamo sa pan og nangabusog, og dili tungod kay nakasabot kamo sa mga milagro nga akong nahimo. Ayaw kamo paghago alang sa kalanon nga madunot, kundili sa kalanon nga mulungtad ngadto sa kinabuhing way katapusan. Kining kalanuna ihatag kaninyo sa anak sa tao, kay gipatikan man siya sa Dios nga Amahan sa timaan sa iyang pag-uyon. Busa gipangutana nila siya, unsa may among buhaton aron pagtuman sa gisugo sa Dios. Si Jesus mitubag, kini ang buluhaton nga ipabuhat sa Dios kaninyo, nga motuo kamo sa iyang gipadala. Sila mitubag, unsa mang milagruha ang ipakita mo kanamo aron manuo kami kanimo? Unsa may imong himuon? Ang among mga katigulangan nangaon og mana didto sa kamingawan, sumala gayud sa giingon sa kasulatan, gihatagan niya sila pan gikan sa langit. Si Jesus mingon, sultihan ko kamo, ang gihatag ni Moises kaninyo dili mao ang pan nga gikan sa langit. Ang akong Amahan mao ang naghatag kaninyo sa matuod nga kalanon gikan sa langit. Kay ang pan nga gihatag sa Dios mao siya nga nanaog gikan sa langit ug naghatag og kinabuhi sa kalibutan. Sir, sila mingon kaniya, hatagi kami kanunay nining maong pan. Si Jesus mingon kanila, ako mao ang pan nga naghatag sa kinabuhi. Ang moari kanako dili gayud gutumon, ug ang motuo kanako dili gayud uhawon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ang mga kontra ni Jesus, gisulayan siyang pangutana, ingon, unsa may imong ipakita namo nga milagro? Nya ang ila dayong gikumparar, murag ilang benchmark, ningon sila, ang amo bayang mga katigulangan, gipakaon og pan gikan sa langit sa Ginoo didto sa desierto pinaagi ni Moises. Nya ikaw ron labaw pa kang Moises, makapakaon ka kanamo kay nagmultiply man tos Kristo og pan. Mo to ilang giingnan. Nahibaw sad mo nga gipakaon sa Ginoo ang mga Israelita didto sa desierto og pan. Nahibaw mo na? Wali mo maminaw sa unang pagbasa. Minaw. Yan, nahibaw mo nga, ipakaon sila. Pila man katuig silang ipakaon sa Ginoo o pan ito sa desierto. Pila? Sige, bahala mo nagsakto mga inyong tubagan. 40 katuig. 40 katuig na naglakaw sila sa desierto, ang nagpakaon nila ang Ginoo. Si Jesus nakapakaon siya 5,000, pero usara man kahigayon, motong ilang giingon nya, makapakaon ka na mo. Kana bang di na lang nimo trabaho ba? Sigihan na lang nimo pakaon.
Kaya ang mga Israelita dito sa desierto, wa na to sila gibuhat. Gikan silang tulda, mugawas ikabuntag, manguha atong pagkaon, kaon sila, ikaugma, gawas na sad, kuha na sad, 40 tuig. Ganahan mo na, og mo na ibuhatos Ginoo na to. Nindot kay karon isikyo 40 kon, kay gilatag kuha. Oy, maglisod kita sa ayuda gani. Lisod, hasta pali, surrender. Ana? Pero kamo, ganahan mo, ay ibalik sa Ginoo nga, sige lang yung pakaon, sige pakaon. Uy, paningog sa mo diyan. Ganahan o dili? Ngayawan on mo. Ang mga Israelita, ganahan kay sila ato. Ang mga Hudiyo, matud pa ni Hesus, sige sad mong pangita nako, kay ako mamong gipakaon unya nga busog mo. Mura gina inyong ganahan. Di ba kita mura man ato? Kinsa to muhatag og daghang pagkaon, daghang kwarta, mo'y butaran. Mura man ato gud. Ang way kwarta, bahala ka diha, sagbuutan pa ka, katuyong mo pakaon. Ana, kutob ra gitas kaon og kanang naang kwarta nga ipalit. Unsa may gitawagan na ni Hesus, ingon siya, ayaw mo paghago sa mga pagkaon nga madunot. Tinguhaan ninyo ang pagkaon nga naghatag og kinabuhing way katapusan. So ang ihatag day ni Hesus nato mga igsoon, dili nang madunot, kung dili kana yung mulungtad ngadto sa way katapusan kinabuhi. Karon unsa may iyang gihimo? Ingon siya, kini akong lawas, mauni kana. Kining akong dugo na isa-usaw man ana paghimo. Sa may gingon ni Hesus, hibaw mo siyang tubag, wasad mo naminaw. Niingon si Hesus diri, isa unsa may among buhaton aron pagtuman sa gisugo sa Ginoo. Ingon dai si Hesus, kini ang buluhaton nga ipabuhat sa Dios kaninyo, nga motuo kamo sa iyang gipadala. Og di na kita motuo sa Ginoo ang atong tuhuan kaninang mga pagkaon nga madunot. Nya kinsa may nagsangyaw anang pagkaon nga madunot? Ang kwarta. Ang kwarta moingon basta naa lang kus imong kinabuhi, luwas ka. Naa kay bugas, naa kay balay, naa kay sakyanan, naa kay yuta, hayahay kay ka, basta naa lang ko, daghan lang ko. Si Hesus ang ingon, basta naa ko sa imong kinabuhi, luwas ka, di nakagutomon, di nakauhawon. Bika mo ron, hay may inyong tuhuan, ang gisulti sa kwarta o gisulti ni Hesus? Kusga. O wa karoy bugas, unsa imong pangitaon, Hesus o kwarta? Mo sugod na mo mga buanga mo. Nganong mo tawag mo kog buang, narabay mo nga ko pader, ngilad ba yan ng buang? Nako si Jesus nahingan man sag buang. Kisa may ang hingan lang mga buang, ang mga tao. Unsa may kinaiyas buang? Kana ba ang iyang gisulti dili mo ibuhaton? Di ba? Kasagaran Diyos buang, ang iyang gisulti dili mo ibuhaton. Para dinyo ingon mo, sunod ming Hesus. Ngayon, unya, uba mo ibugas sa inyong pangitaon, Hesus o kwarta ka? Kwarta, sad. Agani karon simba mo din daghan man ninyo, nag-ampo, Ginoo, tagay taong kong kwarta, sus Lord, quarantine na sad, sus Lord, daghan sa palitonon, gusto unta ko mag-panic buying, pero wala na may buying, panic naman lang, so, sao mo na ni Lord, naningon si Jesus, ang ihatag sa kwarta mao ang mga pagkaon nga madunot. Why ihatag ang kwarta nga dili madunot? Tinoo dili. Kanarong inyong gikaon, unsa man na? Dunot o madunot? Madunot. Kanang inyong balay, madunot na dili. Dunotonon. Ang nagpuyos balay, madunot dili. Dunotonon sad. Ang kwarta mo pakaon sa lawas, nya kining lawas kay madunot man ang iya sang kanunon mga dunot. Pero ang ato bayang lawas, doon na baya ni kalag.
ang kalag dili madunot. So ang gikinahanglan sa kalag mausad ang pagkaon nga dili madunot. Nya unsa man na ang pulong sa Ginoo. Basta sundo na to ang pulong sa Ginoo, di kita madunot. Too dili. Mo na si Jesus na tanawa atong gilansang sa cross gababaw. Nadunot na siya oy, namatay patay, namatay. Say gud taon, patay oy. Pero pagkamatay niya madunot, nabanhawan, nibangon man siya na na gud empty tomb gud to, empty tomb. Ngano man man siya magpadas kwarta. Ang iyang ipaminaw kanunay ang pulong sa iyang amahan. Mo nang niingon siya, kinsa tong mudawat sa akong pulong, midawat kanako ug midawat sa nagpadala kanako. Mo sa na iyang gisulti diri. Ingon ni siya, unsa imong buhaton? Kini ang inyong buhaton nga mutuo kamo sa iyang gipadala. Kinsa may gipadala ni Kisa may gipadala sa Dios nga ninato si Jesus. Niya ningon day si Jesus, kamu akong ipadala, giingnan niya yung mga disciple, panglakaw mo sa tibuok kalibutan ug isangyaw ang maayong balita. Kinsa tong mudawat ninyo? Mudawat kanako. Kinsa tong mudawat kanako? Mudawat sa nagpadala kanako. So ang iyang pulong importante day kayo, mao na di madunot. Pero kanang kwarta, madunot na. Muna, may pa inyong kwarta, no? Ihog na lang na ninyo sa sibot. Kayo inyo nang ihatag sa pari, di na gid na madunot. Nga naman, ilisa na sa pari o panalangin. Pero ganara na kutob sa inyong pitaka, niya inyo nang ipalit dito, o pagkaon karon kay gutomo na mo, kay taas kay walis pare. Magyaw-yaw pag yun mga to inig-uli. Sus, kanil Padersiano ba? Magutman tao. Rabiha mo walid. Gaya mo man. Balik-balik lang nang iyagin lang. Dunot. Sa'yo, madunot. Oy, hindi na pamalit dito. Sangko ramos pagkadunot. At tanawa ka ron, kalibutan. Practically, ang ihari ron kalibutan, ang kwarta man. Ang kwarta bitay naghari ron. Ingon bas Kristo, dili mo kaalagad sa duha ka agalon. Di mo pwedeng mo alagad sa Ginoo o sa kwarta. Karon, ang kwarta ni hari naman. Tanawa kung sa'yo nahitabo sa kalibutan. Nadunot. Nawang atong mga bungtod, ang atong mga lasang. Tanawa. Gusbat ang kalasangan nga daot, ang mga bungtod nga daot, mo nang kusog na kayron ang flash flood. Di ba? Ang atong kadagatan nangadaot na ang mga coral reefs, kurti na natong restore karon kay gipangguba tungod sa pagpangitaan ang magkaon nga madunot nga isda minilyon yung ibaligya minilyon kay nga naman daghan yung kwarta gubon ko ni mga corals dinhi. Kay minilyon business ang dagat himuon ang nato mga building, himuon ta ng mga karsada kay aron do na tay business establishment unsa nila para madunot mo na gipangkwari ang bukid kay giabono sa tubig. Pasaylo ako saylo alang yun ko nga musulti ko ani kay ingon ani kita kabuangon karon ang atong mga water tables underneath dinis atong aning lawom sa yuta di na mainom. Kinahanglan usa nimo i-treat niay ato dinhing deep well kutob na lang gyud hugas di na mainom. Mga 1970s hangtod mga 1980s mainom pa na kami anas puso inigana inom dito sa puso. Kamo din manginom og puso una. O mo nang buhi pa mo karon. Kanang sige inom mineral water mo kalit na nagkamatay. Kaya nga naman wa na nay mineral water na lang. Pero kita sa una porting mineral hastang taya sa tubo iinom na. Kana mga deep well sa una kanang deep well kanang aning atong deep well porting lipaya na to ana mainom na. Karon di na mainom. Ang atong mga sapa sa una, sus, anha ta maligo, anha ta manikop, anha ta diha maglaba, anha pag yun mo inom, karon panikop sa sapa, unsay imong makuha, inigana nimo.
Perting hugawa, oy, dunot na kayo itong mga sapa kasagaran, jutay na lang sapa karon na limpyo, pulos dunot, hasta among sapa tos kahugan, wa na. Sa una, maligo rami diha, karon maligo ka, katol kay mong lawas. Sige may tunog-tunog ang tubig, ganahan kayo may tunog-tunog pa ng tubig, karon kagura na imong tiin. Ngano na imong ani man tungod ang kwarta, sige yung pangitag kwarta. Ang atong hangin, musta mga atong hangin? Oh, tanawa na nagtap-tap na mo. Dunot na sa atong hangin, di na ta mosalig sa atong hangin. Muna magtap-tap na ta. Ana. Musta man yung balay? Dunot sad. Kung sa may nakadunot, ang relasyon sa tagbalay, sige na lang ka anak cellphone, sige anak, wa na'y tinagdanay, sige na lang cellphone, sige cellphone, di nahapit mga tug, sige tulpo ka ng cellphone. Naadiha ang tanan ng mga buangon o mga binuang. Maapil pa ning nagwali, binuang. Naadiha gud, wala mo kay bawa na. Oy, mga naong ninyo, trusan. Mao na. Perting dunota sa mga relasyon karon, banag asawa, oy nangadunot na. Kanarong ato mga dalagang ulitaw, kasagaran anak nangadunot na. Pangutana mo ron, namoy anak dalagang ulitaw, ing naday, sultihi ko dai, sabi virgin pa ka. Kanarong na ina naguyab na, wapa mo mag PMS. Pangutana, di ba mo din na, mama sa doon. Ay, ang istorya naman. Mahadlok na sila pangutanon. Pero sa una, mahadlok magani makuptan ang kamot, mahadlok magkuyog, makitang magkuyog. Karon nanasdan, maglinuukay. Maglinuukay nasdan, galakaw. Kapila na ko nakasunod ana. Sige lang sa kulad o klaway. Okay, di ka maglaway ang nindot kay nanaon. Ikaw na lang sa tagdaotas madrinon. Pero maglinayugay sa kata. Kana bang grabe na naron karon ay grabe na gyud. Dunot kayo ang atong morality, dunot ang atong social relationship, dunot ang atong mga family relationship, dunot ang atong spirituality, dunot manggani ang atong legal nga mga aspeto. Purting kusugas corruption, kusog kayo ang bribery. Di ba? Punan pas bisyo, sudlan pa ning drugas, sudlan aning mga inom, sudlan aning ubang mga bisyo, sugal, ug uban pa, purti na yung dunuta sa atong relasyon. Tungod na sa kwarta. Ang kwarta mga igsoon makapadunot. Muna, I hope makonvince mo, ihog ginatanas kolekta. Lagi. Lagi. Ay mo pangatawa. Huwag kang matawa mo. Hinungdo mo sa biyuda. Katubang biyuda ba nga gidaig ni Jesus? Ang tanan gid niyang kwarta nga igpapalit niyang pagkaon na ng adlaw, gihug niya tanan dito sa collection box. Mupaywa siya kwarta, gihurot pag niya hog. Unsa may ingon ni Kristo? Ang labing dako nga nahatag karon aning ato karong kasaulugan kanang biyuda. Unya kay dako man kay siya nahatag, dako kay siya ganting mapaabot sa Diyos nun nga amahan. Kay matod pa sa Ginoo, matod pang Kristo, ang sukdanan nga inyong gamiton, maorasad ang sukdanan nga akong gamiton or gamiton sa Dios alang kaninyo. Nga imo man ang pilion ang labing dunot. Kanilang labing dunot mo na ihog, hala na spander anando. Karing di ang mga tulid kayo sa area ni dire. Inyo manghihog dire dunot, di dunot sa mo kahimtang. Dunot sa inyong pagbati, daghan kay mga tao, sapian kay daghag kwarta, nindot og balay, dakog balay, dagko kay mga yuta, dagko kay mga negosyo, pero ang mga batasan, mga dunot. Ilahan man ani mong mga tao nga dunot ng ilang kinabuhi. Nga naman, ang naong ba? Kusmod. Nami? Kaya lingian ay mong tupad. Nawang naong. Mailhan ani mo, dunot na. Di gina mo smile. Na siya. Nya mo tingog na sila. Tingog na. Sus, isugaw. Sama niyan. Tingala. Di ba ginanti ka? Unsa makapasabton? Bugo sa dingan.
Dako lang ng kaon ninyong mga buangan mo, di mo ka mo malimpyok. Ano ba? Kana, mga dunot na. Kita kayo mo sa inyong balay, mag-iningon ana, magsigig yaw-yaw siya. Yan ang dunot ay. Ang kuya kang sakristan ngayon, nagsulob, nagsutana ang dunot ay. May nagsakristan, ako lang mo apiling liktor. Sana nasa dahil ng dunot nga, pare. Sige, panguriksyon na ng kama o period. Ako, di man sa kumingong exempted ko, anak. Nga naman, basta di musod ang pulong sa Ginoo nato, nya dili makatubo, madunot kita. Mga matay ta, nga dunot ang atong kinabuhi, dunot ang atong kalag, dili madawat sa langit. Kay dautan, matod pa ni Kristo, hipuson o isugnod sa kalayo. Muna diri sa atong ikaduhang pagbasa, naingon yun si San Pablo sa taga-Efeso, hukasan ninyo ang daan ninyong kinabuhi, nga mao'y hinungdan, nga gilaglag kamo sa Dios, og ilisi kini sa espirituhanon nga kamatuuran, nga magsunod sa kamatuuran nga gitudlo ni Kristo. Hukasa ba? Hukasa. Muna igabotros inyo, kamong mga yaw-yawan, hukasan na na, ilisi na na siya o patience. No, tanaw ni mo sa imong anak, dong, niodto na ta, di na kamo yaw-yaw, sinsyoso na kay gawa. Ningon na imong anak, bago mo na yung batasan na yung inahanan, mo na siya. Sige mo tanig yaw-yaw, imo na yung gihukas. Madugay na imong anak mo, sikrito nagsulti ni mo, ma, wa na lagi kamo yaw-yaw ma. Sa una, sige lay kagkasaba na ako. Karon di na lagi. Si ako nang gihukas dong. Unsa man ang akong pagkayaw-yawan. Ako man na sa ko'y hukasonon. Siya, murag na asad kana sang imong pagka-addict anang computer. Siya, unsa may pagkahukas ma. Siya, ato na lang nang gubuon ang computer. Niya, listen na lang na dihaog. Sa man, Bible. Niya, sige kagbasag Bible. Munindot na, may siguro mapari pa na. Musod na seminaryo niya, madinggi na yun, patay na yun. Pero may na lang kay namatay nga naghalad na sa Ginoo kaysa mamatay diha anang sigig kaadik anang computer, anang mga porn, anang mga hugaw o mga gitawag nato mga kabuang diha sa cellphone o sa computer. Di ba? Sige, nindog na ta. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo yang anak nga bugtong ginunato, agipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, ganak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, ilansang sa krus na matay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen.